online, this is Guapito J. And this is Ate Mori. Welcome to Gugma Historieta Year-End Special. Ayan, sa Gugma Historieta, nag 1 year na mi sa Gugma Historieta with my one and only lovely partner in the Michela. So, sa yung nakita, wala man siya atong mga ubay-ubay na mga programa, mga adlaw. Pero nagpadayon gihapon ko isip sa pag-support usab niya. And now, na ako'y bagong kauban sa programa nga si Ate Mori nga unta by 2021 mga ka-online yung gyapon mi nga suportahan o daghan kayong salamat din way back in 2020 nga mga programa namo diri sa OBM ang Gugma Historieta maghahatag og lingaw-lingaw ilabi na sa mga adunay kasakit ug kalipay nga ginadala-dala nila matag usa. And now mga ka-online no ayaw mo kalimot nga magpadayon lang gyapon ang inyong pagsuporta with Ate Mori and of course your very own Guapito J diri sa OBM. Alright, so I totally agree with you, MJ, nga hopefully by the 2021 atong mga ka-online will still support our program, especially Gugma Historieta. And I'm so blessed and I'm so fortunate that nakauban ako sa MJ as sa partner sa program. Kay I started here sa OBM with T2RR with our program Youth Today. So, Gugma Historieta actually muna siya ang program wherein makahatag og kaning not just makahatag pero maka-help siya for our ka-online nga ma-express ilang feelings, ma-express ilang gibati sa gugma. And of course, Gugma Historieta dili lang sad kay nagtopic-topic lang mi diri ni MJ, but katong mga topic na mo way back to sa 2020 nga program is katong na-experience nila na mo. And dili among mga advisement is actually true to life kina siya. Again, based on experience. So, hopefully, by the 2021, mag-continue lang Japon yung pag-support, not just sa among program, but tanan program diri sa OPM. And hopefully na mag-uban-uban lang Japon. Ayan, Ate Mori, no, sama sa kong gingong kaganina salamat kayo sa iyong mga pagsuporta diri sa among programa with Ate Mori, labi na sa Gugma Historieta. And siguro ang di na gid nako malimtan diri sa programa sa Gugma Historieta kanang nanaka sa atubangan nila ginabiyaan ka sa imong partner mangurog ka kahiun ka mga ka-online dili basta-basta usahay nga mura na ka og mangirit na ang imong mouth tungod kay ana kay maistorya. But thank you guys to mga ka-online kay naagid nag-comment ga-share sa tong programa then gahatag og mga mensahe greetings. Oo, dayon dako kay akong pasalamat mga ka-online kay giubanan gid ko ninyo in 1 year na mo nga programa diri sa OBM ang Gugma Historieta. Diba, Ate Mori? Yes, MJ. And ako sad as kaning bago lang magi sa program, 6 months sa masiguro ko nga nag-uban or dili 6 months 4 months na nga nag-uban-uban tani nga program. Ang dili na nako ang dili na ko malimtan na experience that kanang maghatag na advisement sa imong mga ka-online which is makarelate ka. Di ba? Kay daghan kay ka maistorya, daghan kay ka ma-advise. So muna siya kung murag isa po na sa mga kanang murag ganahan ako sa program kay ako mo nga person daghan kay experience. So gusto na ko pud na ko to i-share kung my experience sa mga tao nga antud karon wala pa naka-move on, nagkuan pa, nag-hold pa sa board nga kanang napay chance, di ba? So, in that cases manggod dapat i-balance imong sitwasyon, di ba, MJ? Dapat i-balance kay para ang makasakit ug kalipay, balance lang pud kayo mga ka-online. Sa kung namoy mga gipangbati din nga dili ninyo kaya, pwede mo message na mo personally sa among mga account and of course sa OBM page kay mabasa man na namong tanan. Ate Mori? Alright, so hopefully by the next year, di ba? Hopefully daghan ko gusto nga i-topic nga sa tong program nga I'm sure kanang atong mga ka-online makarelate
and daghan ilang like ilang kaning matun-an nga mga Mga advices, di ba? Gikan sa ato based na po na sa Based na po sa experience. Kay experience. lisod kay maghatag-hatag advice ng MJ nga wala ta naka-experience Wala. kay pwede kita mabash. Mabash. Di ba? Dili ba sa basta nga mohatag ka og mga advices nga dili ka ayo siya ingon nga klaro but kapanikamutan naman na diri sa gugma istorya ta mga ka-online nga makahatag gid mi og lingaw o labaw sa tanang lingaw mga ka-online mo gina Lingaw o, nga kasakit. lingaw nga sakit sa Di ba? makabasa mi sa itong mga some comments sa itong mga Oo. ka-online nga naay mga aluguho sa ilang mga kinabuhi. Pagawas nila ng ibati, di ba? So, in that way, magod thankful kay mi kay at least sa mo na yung mga tao nga nakarelate sa mua and those nga ilang experience when it comes to that topic, mapagawas nila kay lisod kay kung kumo ng isa ka butang, Ma-depress. ma-depress ka. Dapat kailangan gid siya ipagawas. Sa dili sakit. Pagawa sa gugma Istorya istoryata. So ikaw, Timor, yung sa mga nga dili mo malimtan sa atong pag-uban-uban din sa atong programa, sa ang mga experience di mo, nga nauban ko mo. Alright, so MJ, sa kadaghan na ito nga topic, sa kadaghan na ito na weeks na nag-uban, daghan tayo kay ko na share na, daghan na kayo ko na nahatag ng mga advisements sa itong mga online. Pero, ang di na ko malimtan, Ay mo nga kagapa. nga akong gi-advise, nga actually i-post ako sa akong TikTok. Oo. So per Nga paano ka page. to, naka-TikTok na ka, Oo. naging mo kag-TikTok tungod ato. Tungod ato, gikat gina ko ang video. Kato nga part ra gid akong ikuha kay ganahan ko sa akong Ganahan gihatag niya. nga word. Mo to nga time to nag-topic tag toxic, na Toxic ba? relationship. O, di ba talks about sa mga toxic relationship. So, ang dili na ko malimtan na itong advisement is that kung toxic na gani, Ayaw na. let go na kay the more mo ka mahold on sa isa ka butang, the more ka kasakitan. Di ba? So, I think most kanang general siyang kanang issue pero daghan ang makarelate, di ba? Especially now nga kanang karon nga pandemya, I've heard a lot of kanang couples na nag-separate. So, kaning ano siya, our program is our way to like way siya nga ma-express sa atong mga online ilang feelings or yung mga hinalakit, diba? And I'm so grateful that I've been like part of this program, and although kanang back up ra ko Dancer? No. since back up like kanang like replacement lang ko sa imong original nga partner, pero I'm still lucky enough I'm still kanang grateful man kay I was given the opportunity nga at least dili lang isa ka program, and na napadiay nga napud ko ilaing nga partner, Basta diba? hindi, ug next year na kapag yun. Hopefully. Diba? Actually, char lang. Actually na. Looking forward. Charot! So, ako na lang siguro isa. Anyway, Padayon. actually, mga kaonay, nag-promise ko na yung mga hindi na ako siya biyaan. Hindi ko niya biyaan. Pero pamaya siya sa ko, charot! Alright, so, diba? So, kaning hopefully MJ nga next year, daghan pa ta nga mga ka-online nga mga matabangan, especially silang issue about sa gugma, diba? Especially po, nga unta, nga kita ra gihapon nga mag-partner din mo. Sana all like Sana all. Okay, walay lain Ate Mori diri sa OBM, hindi yura ba yan. So, unta mga ka-online, Diba? Bisa pa ginagmay, basta kay makahatag og lingaw. Correct. O, Ate Mori, atong mga uban nga mga programa, sa paman ang imong mga namis. O, mga namis yung mga programa. Dili a program ko na miss. Asa man na yung mga Charot. Ang charot. Ang mga moments. Bitaw, isa po, I'm still grateful nga kanang ikaw kong partner kay Uy. kanang kato nga time, you remember nga naging our first ever vlog sa Katedral, di ba? So, kato siya, kaning dako na kay to siya nga kanang blessing sa ko kay first time ko kanang naging mo vlog nga kanang dako na siya nga kaning dako na siya nga sa tawag na impact or
Dako na siya nga tabang sa imong life. Oh, adili dako siya nga, dako. Basta Dako. dako siya. Hoy, sa dako. Kanang iya ning ano siya ba kanang dako impact ba lang. Basta na term nga di na ko magawas akong baba nga. Dako na nga blessing. Kaning napagawas na to Talento. dili ang mga hinanakit atong kanang mga ka-online nga na-meet na to along the way dito sa Gaston Park, di ba? Especially po natin Mori ka nang mo approach ka din, deadma ka. Oh, di ba? Dako kay- Pinakahit dako nga ang pinakahit din ako is ang mo reject. So katong Mura mag dili na ko malimtan. Di na ko malimtan katong kanang mga pili pa interview dili. Pili pa interview Tingin mo kaon magud mi. Gadali Ang hindi ginagka-picture na nagsambay naman dito, Oh, di nagdali, ba? manggod Dili kayo. sa yon nga magimog vlog, dili sa yon nga naa sa in front of kanang crowd, di ba? Kay mix imong gabation, Mura ka- ulaw, mura ka banugnaon. ulaw nga kanang happy, basta mix tanan nga pangitabo, di ba? Go with the flow na lang ka dapat, di ba? Diligid sa yun, naka sa ilaha, nga mo approach ka din. Deadma lang din ka, wala lang dayon. Diba? So, mangita na pagkaglain, din pagkataon-taon. Okay sila pero kajutra daw. Pero at least yatag sila og time. Yes, muna importante, di ba, ang time? Mm. And of course, MJ, sa atong pag-uban-uban diri sa Gugma Istoryata, we're so thankful sa mga tao behind sa atong program. Mm-mm. Especially sa technical team, di ba? Our very own Sir Alpe, yung partner in life, Si Sir Chay. Liz, di ba? And So Sir without, Gabgab. without them ang good, di ba? Wala atong program, wala ta diri sa OPM. So, hopefully nga kanang with the cooperation of everyone by 2021, mas mapalambo pa ang mga program diri sa OPM. Hopefully. Especially ang Gugma Istoryata. And then hopefully po, nga doon na pa yung mga programa nga yung Yes, pang-abangan. nga madugan, di ba? Nga mudugang pa. Mudugang paglingaw. Diba? Nga makahatag dingaw sa itong mga ka-online. Usman ako mga kaulay, ang Gugma Istoryata, dili lang kay kasakit, kung dili nadira ang sentro sa Kalipay. Oo. Okay, kami magud nga Timori, kung naay mag-comment din ha nga mga kasakit, amo na siyang dulaon to Kalipay. Oo, Basahon na mo into although, Kalipay. although sakit ang mga words, Mm. pero ginatry na mo convert into like kanang joke para dili na pwede siya ingon nga sakit paminahon, di ba? So, nakatry na gini siya kay the last time na nag-topic, isa ka topic nga siya gina ko gipaiguan to. Ano siya sa ko after sa program nga lain si Ate Morito. Last na to ah. Oh, pero Diba? diba? Mga kaulay nga, ako siya ginakalas na to. Kung gaspat, balian mo kong liot. Pero happy na bless MJ and I'm so proud of that, di ba? Although, charot. Charot, wala. Kruk. Ayan, so, paan ka ng isip na mo nga pagpasalamat sa 2020, o 2019, kung nagsugod diri, o na kamugyod ang perminti na gauban ka nako, ilabi na itong mga always good ka comment o nilang mamerso tilap kabarapan, o nga katong mga tiktokers gid ha nga ga-comment, o itong mga OFW of course, Oo, o pasalamatan diba? nato sila kay sila gyapon na maghahatag og share, then gina-share nila sa mga ilang mga page, o kay kabutbuot man ko og share pero gina-approve sila ng admin kay dili basta-basta Timori nga mag-share ka dili nila And you should gina-approve. be thankful of those katong mga source nimo, di ba? Oo, ang mga source na ko nga mga uban page. O, uban pages. Oo, mga daghan man to, ginuha ko nila og mga admin pero nagpasalamat gyapon ko sa ila. Yes. And muna I'm still thankful for kang MJ kay pag mungutana siya nga MJ ay Timori unsa tong topic karon kung MJ ko na bahala bigay stress kay ok. Ikaw na may bahala share kay daghan actually pag siya ang mag-share daghan ka react daghan ka Uy, comment. ano naman. So ako MJ ko na lang sa pero thankful ko sa iya kay kanang although kanang busy kay iyang part, busy kay iyang life kay aside from this one, kanang every one of us man good, each one of us lagi mga kanang outside mga priorities, di ba? Dati mga responsibilities, di ba? Aside from OPM. Oo. So, busy. Busy, Side labi ka na lang. ikaw, nga dugay ka makareply. Wow! Oh, Ay, so ikaw hindi- namang sinas pa. Sige, naglagan na din. Oo. Pero kanang, despite man katong mga inana ng mga kuan,
ng mga panghitabo nga mga issues. Pero na Japan me, although na yung times nga wala yung wala may program. Kaya we're both busy yun. So, hopefully by next year, kanang nagmataga na ginamog priority ang kaninga program. Kaninga Hindi mo charot. Nanginabuhi mga mo. Diba? Oh, ayan so mga ka-online no. So, dako gyud tong perminti ginato ibalik-balik nga pagpasalamat. Of course. Oh, and now namata karon sa pandemic, padayon nang gyapon tang protektahan gyapon nato tong mga pamilya. O labi na ikaw Ate Mori nga mugawas kag gabi eh. Oh. Pwede ko Kaya mo magawas o duty. gabi buntag akong duty na. Buntag na di ay. So, way back po atong mga uban akong katong mga band guest namo diri ni Inday Michela o tong mga taga Liceo, tong uban katong secretary sa Barangay Carmen o tong mga sexy kaayo din itong mga guest o dagan kayong salamat. Sana online guest. Charot. Ang sahay nga Ganun wala kay gina-guest ba ako imong kauban. naman ka. O naman tatong duwa dire. Kita man duwa. Charot. Ito si Michela kay baliduwa man to siya. So okay na to siya. Ang isa guest ang isa. Baliduwa man to siya dire. Di ba? So aside po ana Ate Morino nga ikaw sa imong side, nga first time natong duwa nga natay programa. Wala dili man mingon nga mga hanas pero gini-try gid na mong best. Yes. So, labi na ako, wala ko experience about inani pero this is my first time. So, how about you Ate Mori? First time ba gyapon no? First time, dagan first time na itabo sa po this 2021. I don't have any kanang idea gyud nga maabot ko sa OBM. I'm so thankful kang Tito RR kay iya kong gidala diri, iya kong gi-introduce as guest pa for murag twice or katulo. Then na-shock na lang ko nga ingon siya nga mag-uban na rami sa program and OBM family kanang gitanggap ko nila, gi-welcome ko nila as kanang newbie, diba? So grateful kayo nga I have given this opportunity manggod nga maka-share ko not just kanang sa mga ideas pero kaning magud ang mga program is that na po ni siya kanang benepisyo unod o bukog charot. Seryoso kay makit-kit. Di ba? Alright, so ikaw MJ, since ahead magi ka sa quadri, yun sa ni pag-start na ba tao nga nagtabang si mua or nag-push si mua para ma-part ka sa OBM? Oo. Dako kay akong pasalamat sa iyan, okay? Sa kong pagsugod din Ate Mori, ano lagid ko dapat kanang team ni Kagawad Jersab nga muuban sa iyang team, sa iyang programa. But dako akong pasalamat ni Kagawad Jerry sa Banal nga siya ang tulay nako diri nga makain ko diri sa OBM. Then of course, ato nga time nga nag-out me ni Sir Lito, ni Kagawad Jerry ug ni Inday Michela dito sa Kakananan, dayon nagtumi nagsistorya. Among trabaho ang wala ko nag-expect nga gignan din ni Sir Lito nga ipaprograma mi niya sa nga nawala nga program. Actually ang gugma istoryata na gini siya nag-handle ani sa wala pa mi, but kami lang gyud ni Inday Michela ang nakapadayon ni ini. And dako gid akong pasalamat ti Kagawad Jerry sa Banal kay usa siya sa tulay nga nakain ko diri sa OBM. Diba? So gitagaan tag mga instrumento, mga tao nga nagganamit ang gip na nato. Kanang para maka term kanang sama na para ma-part ta sa OBM, di ba? So dili lang kay kanang di ba pare sa uban yung mag-apply na di ba? Kanang pa dili pero kita na yung mga tao nga murag is like instrumento nga para kanang ma-meet ato each other. Charot. O gamit siya to ang mga natin program makatagtag dingaw sa atong mga ginatukod nga day kay after na mo dito sa gawas dili guest day ni Sir Lito sa iyang programa ang Street Cat. Wa mi nagdahom nga iya din ming hatagan ng programa katong nawala nga program Gugma Istoryata. So sa big thanks gid kayo, blessings gid kayo siya nga niabot niya. Kami na ni Inday Michela din Ate Mori nga by 2020 by 2021, 22, 23, 24 now tunta padayon na gyapon. Kami paghihapon mag-uban kung
kung wala siya lain uban na. Kaya basig pag-abot sa panahon, basig pag-abot sa panahon mga ka-online, Ate Mori, yan akong gidedma. Sana ako kapansin. Oh, ayun. Oo, diba? So, gusto na mo mga ka-online ha? Thank you very much. Then, sa tanan-tanan na mo nga mga among mga kalipay din sa OBM, part mo, naging part Yes. mo. And sa tanan-tanan usab nga mga nag-share kay mo gina silang dako kaayo nga maka-impact sa atua, ang pag-share and of course ang pag-comment. Yeah, overall, thank you so much mga ka-online for being with us throughout the year. Without you guys, wala ang OBM, wala ang program. So, thank you so much. This is our way of saying thank you sa inyo Dili tungod sa inyo kanang bitong di tawag na imong joy Padayon. nga magpadayon pa mi, di ba? So, kani siya, mo ni siya ang isip yung suporta padayon gihapon ta. Di ba? Padayon gihapon, moving forward gihapon ta. Looking forward. O, sa mga naghatag usab sa ilaha, actually kanang mga topic nga akong gipangkuha is napoy mga tao ana nga mihatag nako. Hatag na kung usa kay maglisod ko og explain mo nang usahay magkuri-kuri na lang ko sa uban nga mga mag-search ba. Di mangita dito mga unsay nga istorya. Then people kay ginapoy mo gawas. Basta kay related na po na. Nigawas nga istorya. Nigawas nga istorya Ate Mori no. Diba? So diligid sa yun basta okay kasi may sayo na mga tubang din nga naka-live nga anytime pwede ka ubuhon. Diba? Oo, anytime pwede ka matukan. Oo, say mangurot na lang gid mi, say magtulog-tulog na lang ikaw na po. Naka-remember ko last time katong may program kung ako ra isa. Wala ko kabalo sa kumbatan mo nang dili ko pwede nga kanang mag-stand alone. Dili uy, kay actually Ate Mori. Dapat lagi ko yung partner. Dili Dili wala kay si Jay. atong time nga ako ra isa, atong time nga ako ra isa inana magyapon ko. Okay, katong sa una Ina nga na time. ko will. No. Katong ako nga time kay pwede pa i-up and down ang music, ang atong background music. Karon so- kay stricto naman kay ang Facebook. Oo, gani. Punta si Facebook, yan na punta ibalik para makahatag ka ng lingaw-lingaw Panawag ba. ko Facebook. Sa Facebook, punta. Ba? Dili nimo i-mute kung naman gani mga music nga mo gawa sa imong social media kay Stricto na kay siya. stricto na kay sa Facebook ka. Pero okay lang siya. As long as nadya po ang mga mga ka-online, nadya po sila subaybay sa itong mga programs, sa each program sa OBM, we're still thankful yun, Japon, di ba? Despite of ka ng mga inana ng mga issues. And Ate Mori, nganong gitawag kog Ate Mori ay? Kasi naghatag sa imo og Ate Mori. Ate Mori. Dili magud kay kanang sa tong nag-volleyball pa ko, ginatawag ko nila kanang Morissette. Wow! Sample naman siya. Mura ako daw may kalok alike daw ni Morissette. Abot na ko tinuod ba? Grabe mo kalok alike. Munang kanang dagog kay kanang naay ko kauban nga sig Ate Mori ko nga kabisi man siya si Ate Mori at Mori ba ko siya nga blue man akong pangalan. Mento nga since nakunaw din ko since partner ba ni Tito RR. So since si Roel is Tito RR, so dapat ako pod ako manghud man ko ni Roel. Dapat ate lang sa wala gito. Ate Mori na lang dayon. Wala siya, di ginagkuha ng Ate Mori. Which is unique man sad wala pa may Wala Ate Mori. Wala Ate Mori pa. Oo. Ako siguro, kuan man, Ikaw, kanang feeling gwapo og mga Dili feeling. ganun na may feeling. Oh, feeling gwapo kay di bet ako gwapuhan. Dili pin mo na Dili feeling mas gwapo ko gigwa na. Basig i-bash ta ba? Actually nga may daghan nga namon ko'y nahiringan nga daghan DJ nga mga gwapito pero at least man lang nakoy gidugang. Oh, feeling gwapo. Mo na siya nga nahimo na siya Feeling ana. Feeling gwapito. Feeling Jay, feeling gwapo. Feeling tambagero. Unsa gyud dalibog ko. Unsa di ay nagkadugay na beta diri. Feeling ako nana ko MJ akong tawag sa inyo. Wala ko okay. gwapito MJ tarag taas ra kaayo. Uy, nagyapon gwapito. Basta kay nana siya, di na siya MJ na lang. Oo, dinimala karong wala ko nagtalo, mo gina siya kong trademark gray pero nabilin man atong kalo so maybe next time next year nga magkalo na gid ta kay mo magina trademark mo magid nang una. Ayos si Kalo MJ. Ano mo makaupaw? Oh, maupaw na siguro kay by next year. Charot lang, Jesus na. Nasa basta kay pili basta kay mo na siya mga ka-online no, mga feeling tabagero mi diri pero at least makahatag mi og lipay-lipay lingaw. Pa.
Alright, so MJ, di ba, sa kadaghan na nato nga na program o na topic diri sa Gugma Istoryata, kaning have you tried nga kanang during sa tong live program na ay nag-bash, na ay nag-comment sa mong negative? And kung naamang galing yun, saan yung pag-overcome? Uy, dili gina siya malikay Timori. Pareha tong nay nag-angry sa programa. Makita man na ni mo Di ba, mag-react niyo? O matingalan na lang din ko kinsa man ni uy naka ano ka makanahuna ka ba nga ano ka ni ano nag-angry siya nag-react siya angry sa programa sa Gugma Istoryata. Basta siguro og na-hurt siya or wala siya ganahi pero at least man lang nakatanaw siya sa itong programa. Din aside po natin more ang kanang mga uban nga mga nag-comment mo. Say di na lang ako basahon. Okay, yun lang basahon kayo. Sabi magod kayo makatriggered ba nga makawala sa ako. Makawala sa focus. Makawala sa negative usahay. Makawala sa akong pag-focus din ha, pagkuri-kuri din ha unsa pa ang i-explain unsa pa ang i-advise then ang usa po na natin more nga di po na ako malimtan katong na-triggered ko ato nga time ako ra gid isa. Mo gid na siya nga unsa ko man ako ni nga na may nagpa-advise yun. Na question mark ba nga kana what if kana bitaw yung nana what if magunsa na lang ko mga inana bitaw din wala man si Day Michelle kay mo man to siya ang usahay mo explain kay mas hanas man gito siya sa ako ang mga nana siya sa mga age ba nga na hanas na na experience Expert na, oh, diba? expert na kaya ko napabiyak ko sa mga team ayan Saan lang ka? oh, Charot. diba? Yung saan mo ito pag-overcome, MJ? Syempre nga sahay ma-hurt ka pero Usa pag-hurt? usahay nga. Kato pag usahay natin more, after na ko pagman sa program, ako yung mag-isa mag-uli. Sa inyo, kay lonely kay ko, mo sa lonely kay ko, kay wala pa ko'y partner, may muban sa kung ano, kauna ka bang ano ka? Ano ko nakapangutan na siya, ano, nag-react siya angry. Ako mo na i-review na ako. I-review na ako, pero thank you magyapon kay ko, kay at least man lang nakakita sila. Those negatives man good, kay dili siya ingon nga kanang bad siya effect sa tuwa. Pero normal. Those negatives man good, MJ, kay makapa-encourage sa tuwa nga of course. mag-push more, magbuhaton pa nato tong kaya nga buhaton just to make sure nga mag-provide tag kanang good feedback sa itong mga viewers, diba? Kasi diba, Timori, while ka maghimo og live, then dili, i-review gid nato kung asa tanan sa iyo, kung sa'y kulang, kung sa pa i-achieve pa nga mga action or mga, sa mga agiw-giw di ang mga pakatawa, kay para ba lingaw po sila, Diba? para malingaw pa. Lingaw. How about you, Timori? Oh, patong mo usahay nga mag-emote ka. Oo. Maningala na lang ta kay nganong nagmaydi man sa Timori mga inabi. Shock na nasa tab. Dili man good kay ngano ako bitaw dili ko wala pa ko sukad nga naka-receive og negative comments so far sa tong program. Pero normal lagi ng mga negative normal, na mga react ng mga emoji. I don't mind them man. Kay at least nakita na tong show kung Wala naman guys ko. like kasakit is ila na to, di ba? Kay lain ang kunti kong maghinanakit kasi sa person. Both mo na ay nanakit, wala na siya nga padulungan. Di ba? So ako lang gid kay kanang usahay, madala ko sa topic. Kay may mga topic gid MJ nga ka-relate kay ko, relate di ka. ba? Munang usay anang daghan gid ko mabuhos ako tanan, munang mawala ko sa focus kay mismo sa akong self kay ma-realize ako nga kanang dapat mo pud akong ibuhat. Dapat ma-apply po din ako sa akong self, di ba? Kay sige alam mo kay times ng uban nga although to be honest, may mga advisement akong ginahatag sa itong mga ka-online nga dili na ako ma-apply sa akong self because kanang nandiyan po yung mga doubt, na yung mga trust issue, di ba? But moving forward, kanang hopefully kanang by the start of 2021 we'll make sure nga kanang mas tsada pa among maihatag sa inyong mga advisement, di ba, MJ? And of course, ako lang gid i-advise sa mga tanan is that whatever kanang negative nga maabot sa imong life, let's be positive. Nga kana siya is your way to grow and it's your way to success, di ba? Oh, let's make happy. Happy lang, always diba? always positive ang imong morning, Oo. evening, din sa panadihang. Despite of kanang mga judgment, despite of kanang discrimination, mga negative feedback, well, you're still great. Dapat grateful ta kay katong manggid siya, katong nga mga butang, katong nga mga nadawat ning na-receive ni mga feedback na negative. Mo to siya makapahatag, makamotivate sa imo
nga to do more, to strive more. Diba? So, yan ha mga ka-online. Thank you. And unta nga kami ni Ate Mori sa Yes. kong bagong nga partner, ang mga feeling tambagera sa gugma istoryata. Yes. Oo. And hopefully, continue lang Japon. Continue. Watching Ay your mo program. kawala. Oo, Yes. kay narami perminti bisan pa man og nami mga kanya-kanya. Sahay dili may maka tune in tungod kay conflict ang mga schedule pero Napay mga lain priorities, pero gahatag gid mi og But time. moving forward, we'll make sure nga by the 2021, Perfect attendance. maano na gid namo ma-fulfill na namo among mga pagkukulang by sa 2020, di ba? Alright, so I guess we're all good na MJ. I think nakahatag naman ito na itong mga na-experience diri sa OBM. Siguro, at the same time sa siguro program. pasalamat. Pasalamat, of course. Always man na ang pasalamat, MJ. Diba, sa mga ka-online. Start pa lang sa itong program. Pasalamat ata. And hopefully, magpasalamat kami kay kabalo mi diri sa OBM, especially si MJ sa mong program nga you're still going to support us, diba? Thank you so much. So, sa mga ka-online dira nga always ga comments, labi na itong mga ka-OFW na ito, Ate Mori, mo na silang mo hatag po mga komento, then paspas sila mo share. Kaya na mag-isahay nga naghimo magid ko og kanang paid kanang GC sa itong mga OFW. Ako sila ginalabahin nito nga ilabay ninyo na pero sahay mabisi sila kay ano man inalabay ni mga link sa program. Okay. Ilabay ni mga link sa program so ilan na lang po din nang i-share pero nausahay mag-sorry sila pero at least ma-share nila pero thank you gyapon kaayo. Yes, of course. Thankful ta sa tanan nga nag-part sa atong program from the start sa iyong original nga partner, Miss Michela, and sa ako nang partner MJ. Thank you so much, diba? Thank you. Walay tawag na MJ. Walay maka lapas. Walay puas ang pasalamat sa inyo mga ka-online, diba? Again, Merry Christmas And advance Happy New Year. This has been Ate Mori. And this is feeling guwapo mga feeling tambagero sa gugmang gaswaso sa gugmay sureta, Mr. Guapito Che. Alright, so Thank bye you for so much. now.